Yo, what's up mga kadanlak? No, ako na naman no, ang inyong alagad ng matulay. So karon no, atong sultian karon kaning mga taong mga walay mga plano sa ilang panggibuhaton sa matag adlaw ba, no? Kanang tao nga trabahante ba? Kanang mga tao nga gatrabaho sa kumpanya, sa pabrika o bisag asa ba no? Nga bisag na ay CCTV sa ilang sulod sa ilang gitarbahuan walay pakialam no, mutrabaho rag nay amo no, ug naay mga manager o kinsa man ang gasubay diya no, pero wala gani hala dula dot sa cellphone, dula sa ML, mga gago. Daghan mo kailay nga na mga kadanlang no, dula ML pak dot cellphone rag nay mag-survey pak trabaho na ba, sumangil trabaho para nga makita nila nga makita si TV na trabaho pero wala na CCTV na diya at sa lipdan na para lang makadula og email ba, ingana ng mga tao mga walay mga concern silang trabaho ba no, nagsweldo una-una pa na sa pila, ang baga kay mga naong no, manulod rag trabaho pero dili trabaho gyatupag, cellphone dulag email, bisag nasa on time sa trabaho hala dulag email, maayo na brad yung gipangbuhat mga sister, ay mene kalahi. Mga kadanlak no, daghang mga tao nga no, daghang mga tao karon naglisod og apply no, bisag graduhan ka maglisod jud ka og sulod og trabaho, bisag pag graduhan ka daghang graduhan ka raw na nagtrabaho sa construction uban as mga bisag asa na lang gali mapagsweldo para makapinans lang sa ilang mga panginahanglan sa matag adlaw. Pait kayo mga kadanlak, bisag pag graduhan ka karon mo na giingon diya nga may pa ang driver nga wala ka graduate og high school kay una pa sila makakwarta kaysa mga taong graduhan o edukada no. Muna tinuod gina mga kadanlak. Driver isa ka raw na 300 kapin. Di ba? O duha ka balik, nakuta na. Kita ang mga graduhan na mga diploma da, pilian og mga trabaho. Kan dili mo trabaho og dili akma silang kursong gikuha silang iniskulahan pila ka tuig. So tambay ang dating no. Palamunin. Daghan kay ngana no. Kanay uban nga naiban eskwelahan og nindot ting ilang gieskwelahan nga 4 years, 6 years na nag-apply dili pa matawagan silang gi-applyan. Na dili naay trabaho nga bakante, di pud sila mo trabaho kay dili pud akma silang kurso nga ilang hinaguan ng eskwelahan. Sakto man na, pero sa panahon karon di na ka dapat mamili no. Experience po na nga na mo trabaho ka nang wala sa imong compartment ba, wala sa dili ka komportable sa trabaho. Sudlan mo na para na kay mahibaw-an ba. Baga willing to learn ka ba? Grabe English, willing to learn ma. Dan lang naggo no. So mo na daghang mga graduhan karon nga wala kay trabaho kay siyempre mo apply sila trabaho akma po silang kurso ilang gikuha sa kolehiyo para pud nga sakto pud sa sweldo, sakto pud sa trabaho nga ang ilang trabaho nga sudlan ilan hiwalaan po na nila kay ineskwelahan ko na nila di ba? Pero kung ako sa inyo no, para nako dili na ngay mamili. Kay kung diha jud ka para jud ka ang trabaho ang kanay mo ineskwelahan pila ka tuig ng kolehiyo, kung kabalo jud ka na i-apply nimo kuhaon ka diretso. Di ba? Nakaapan magud po diri sa atuang Pilipinas no. Daghang trabaho. Ang problema mugbo og sweldo, ubos kayo og sweldo no. Munang daghang kayo mga maestra, nurses, mga unsa pa diha nga nag-abroad kay dako man og kita dito times 3 times 4 man ang sweldo. Dito kontra diri. Di mas daghan jung maadto sa laing nasod kaysa diri sa tuong nasod. Isakripisyo gid nila ng mga panahon nga kauban ilang pamilya, ilang anak para nga makakita po sila dakong sweldo para pud buhi pud sila ang mga kuan ba ilang anak, ilang mga nabi mga maintenance, sakit sila mga kuan para nga napoy maayong kaugmaon ba, di ba? Ano ba? Expert kay ko no, ora pug skin siya no. Ana ra makadalak no. So ako ang maistorya ng mga taong graduhan no, mga na diplomasya, na diploma na, mga kolehiyo. Sulayin yung trabaho nga wala sa inyong kurso. Ngay imong kurso, nursing. Kung trabaho ka ganang laing trabaho, mag call center ka, nga na ba, mag waitress ka, i-try nimo at least nga kamulong ga-apply ka, napo kay trabaho nga gisudlan para napo kay income pamasahe, o kinahanglan mo sa pangadlawon, di ba? Ana ra na siya. So mora na pakadanlak no. Wala mo koy kay laing kasulti mo ra ginano. So ay mo kalimot og subscribe no sa Boy Danlak Official aron maubay-ubay na pud ta kay salamat kay yung pagtan-aw no. So God bless you. Magamping-amping mo pirmi og ayaw kalimot magampo og magpasalamat sa mga blessings ang gihatag sa matag adlaw nato sa Panginoong Dios. God bless.